Yan guys, good morning. Welcome to my channel. This is Eric Hilot guys. Maayong buntag nimo sir. Unsa ganito yung gipamati? Pintiin, binhod, Ha? binhod kaya pintiin. Unsa man kaning tuo lang? Ito, Mo ba? Kano sa tong tingon mo na disgrasya? tiyon na ba, doon na katuig. Do ka tuig. Pero nahilot na na. Nahilot sa lain. Oo. Wa man gapon mo. Diferensya mo mula ka, dugay na naman diferensya sa mong paglakaw. Ano mang kuan man ka sakit unsa man? Banhod. Ya, dili Kani kayo. imo pagtakian, ano natakian ka? Dili kayo kalingok niyo. Pero dili sakit. Binhod lang, binhod. O binod lang, pero dili sakit. Kaning anak kay sakit oy dili. Dili. Mo ba? Hindi na ko pinsan, dili ko dili. Dili mo? Kung anaon lang, dili ko mulihok kalihok siya. Sige. Pero pagtakiang ni mo sir, ano mo pagtakiang, rason ni mo sa pagtakiang, banod. Pero may sakit. Wala. Banod lang yan. Gamura mag... Ano siya, pero kung sinilas gani ko nga walay kanang crocs. Dili gani siya katuan, di siya kupot ba? Yan, diri. Pero may kusog. Oo, kusog. May kusog. Oo ba? Di ba ka nagabasag hapon gabi eh? Dili. Gawas aning kuhan, walay ngol-ngol. Wala man, binhod ng jud. Say, maabot na diri ang binhod. Mudagan na diri ang banod. Oo. Oo ba? Abot diri ko. Gawas aning kuhan sir, kanimong magbanhod na maabot naman diri, maabot naman diri. Usa pa sa uban nimong pamati lain. Kini ko yung diri. Ay kubo. Ang kugo, dali na pita dyan o dali na piskilin? Diri ra. Dali na pita. O, sa may mong kunan na? Nga gapakuan ko sa doktor, dili lungkot nga ingon nga Mm. banay blood. Oo. Kasulo, wala man. Pero unsa may paminaw ni mga sa imong kuan? Jud ni. Say mura ko ana matulala. Mura kag matulala sa hay. Pero dili sakit ang tangkugo, dili bugat, dili siya. Wala lang oro binhod ko gamay. Mura binod gamay mo. Ana sa ko matulala mo hala ko sa size ko. Oo ba? Pila gi pagidaro nimo? 45. 45. Mata-mata ko. Manghod pa mata ka. No? Kanang kuan, mago kag sa dili, odto hapon gabi or hapon na lang. Pag uli nimo sa balay, di kag trabaho, di ka na kay masa, hapat ligo, wala ka na. Unsa naman? Wala ka man. Basa ko mga panaptun nga kuan para pa bilang mahugaw og magdaanan. Basa. Nang Kato ning nagsugod ni siya kato disgrasya na kusmotor. dito nagsugod. Mapila ka buwan na discuss gani? Mga buwan na kato kani. Sige ko kayo. Motor lang. Hmm. Unsa man na kay kalaban? Wala. Ikaw ra na. Unsa man simplang o na? Sige lang. Di ko ka hubog to. Dili makainom ko gamay pero mura ko nawala siguro sa panimuot. Okay, halos dire kay daghan man nagdagan sa kwadre nga mga nadisgrasya. Bro, malipat ba na Manila? Kay dili gud nga hubog ano inom murag mawa ka sa kon. Nawala sa Pasig. Hindi ba? Lisod biya po dahil mo na ako nag-driving no, yado kay ligid gud. Murag lang, wala na nakabantay. Ano gid siya no? Duha ka buwan na. Katuig ni siya. Ay, duha ka tuig di kaya na no, pero Sige ko pahilot sa lain. oo, Gapon. wala ikuan. Kung ang tagawan ng ningon tagaan tagang number ba adto dito. Pahilot dito. Ano ito sa kwan mo to, nato siya multikaw no? Oh, Ibalik ka dito din natin nangyay po dito. Uy, nagtapan nito pagpanawag ni kagawad. Ano siya, nagtapan me. Ano yung gagawin, pati nahina yung lawas. Uy, ano siya, sakit na daw kayo mga. Oh, patumawa, sige. charity. Pagkatuto ba ito? Hindi tabi paraan. Kita na ka sa YouTube na ko. Oo, matugi ko ano ko. YouTube? Oo, Tanaw naman mga video. research na ko. Oo. Sige, asa kayo mong balay sa Lapu-lapaw. Pagunay. Lapu-Labaw, Hagunoy. Mga lagi na, no? Sige. So, ayan guys, may buntag sa inyo tanan, mayong adlaw. Shout out sa taga Lapu-Labaw, Hagunoy, Davao del Sur. Na si Sir Dere, inyong silingan, no?
ato ang tabangan daghan ako kuan day no na tabangan sa Lapu-Labaw niya. Shout out kay Kagawad dito to. Roger Montisa. Kagawad Roger Montisa. Salamat kay sir sa imuhang isa po na sa nga tabang nga sulti punta kay nitabang ko na sa nga sige ato dito na kay nakauna man siya. Oh. So nakita niya no na nauyon siya. Nauyon siguro siya. So di man ta mo rekomenda og ayaw dito no. So ayan guys, so tabangan na to si sir no sa inubanan sa pagampo sa Ginoo kay di man makaya og kita-kita ra. So una ko shout out kay Kagawad Roger Montisa. Montisa, ya Kagawad sir. Patanawa sa imong YouTube unya dire. No nya. Of course shout out po sa kuang mga supporter sa mga nag-subscribe sa kuha, kada adlaw nagatan-aw sa kuha. God bless sa inyong pamilya, no? Shout out sa inyo kung asa man mo karong lugar nga nagatan-aw. No, please subscribe, like and share, no? Labi na gyud sa karon pa lang gyud nakakita sa kuang nga video. Please subscribe po. Yes. Ano lang subscribe lang. Like and share, no? Para mas daghan po tag matabangan no nya. Kung ganahan mo comment, please comment my channel, no? Kani nga video pwede mo comment kung aduna mo mga pangutana. Labi na gyud kanang daghan nag-comment sa ko kanang mga na-disgrasya. Nagito mo anihay po tagaglan na disgrasya po niya ako ano naong lagi daw. Maningkamot na takutob sa tumahimo no. So ana lang so comment lang sa aduna mo mga pangutana. Please comment. Ayaw kaulaw comment no. Labi na sa mga ginapamat sa mga ginapamati na to sa to ang kalawasan nga hangtod karon atong ginadala-dala para kay sir 2 years na niyang ginaantos no. So ana lang so sa mga adunay pangutana pangutana lang. Of course, ako dahil shout out ang my viewers to outside of the Philippines. Thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention India, Indonesia, Singapore, Malaysia, Vietnam, Thailand, United States, Japan, and Saudi Arabia. Thank you. Comment lang mo kung gusto mo i-shout out ang inyong lugar kung asa mo. So, ayan guys, so maghilot ako guys. Shout out sa taga Hagunoy, Lapu-Labaw, Davao del Sur. Ayan. Okay na kana. Okay. Nanti nakakatuon lagi dito no. Tuloy. Sige po pangutana sa kay. Mutana ra makaabot mo jud ang dugay. Ano sa mo? Bikam ra? Ikan dito sa kuan. Dali naman ko na abot. Bikam. Dali nanay dagang masakyan. Od-od man jud ni mo tiil.
Ito.
Gamay. Mag-explain ko sa mo, sir. Paminawa ko ha. Mag-explain ko paminawa ko kay importante kay ni sa imuhang kalawasan. Dili lang po para sa imuha. Apil po ko ha. Kani dire kung mapakamasayod, mauni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha. So automatic kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky ko na siya. Dili maayong circular sa dugo. No? So kung mabot ang time nga di na gyud magtarog circular ang atong dugo. Kung ato na i-refer sa doktor mo ni pinakababa nga rason nganong i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa ato ako magpa-dialysis ta kay ang dialysis baya is forever. Forever gasto ha. No, so depende ra gud sa tuwa no. So karon pag mo na atake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang uric acid gani dire. Ang mapektuhan sa tao hap siyang lawas kani wala may maigo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ay sugar, kanito rin. Ang mapigton sa tao, hap siyang lawas, kanito umay maigo. Mauna ang explanation nga, nganong ang stroke, dili parehas, na wala, naapoy, tuo, no? So, karon pag-atake sa stroke, si sugar o si uric acid, nagsabay, prostagas. Ang resulta na niya gulay, di na yun makalakaw, no? Pero pwede pa na matabangan, no? Dali-dalion lang, no? Yeah. Napoy ubang atake sir sa stroke na pati ba mapiktahan. Ayuban utok pod mapiktahan pa gyud no. So, ana lang gyud no. So manikamot ang kita sir wala nang dialysis, wala nang stroke, wala nang mild stroke. Manikamot ta nga kani ang uric acid kani dire. Di gyud ni sa mo saka sir ha. Unsaon man nga dili mo saka ang atong uric acid no. Una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Sir ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nahimbis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sayok. Manok, baboy, baka, kande. Lamang loob ha? Labi na jud si karne ha? Hindi magkakam nigarilyo. Inom. Nagsara. Wala man tayo makinarya sir mo basa sa mga kung taas. Hindi lang atong basihan kung masakitan ka ha? Karon pa ning tandog. Kaya di nato ni tandogon sa balay-balay, may dog kay makabukat ni mo na hinungdan. Nganong uban, goy-goyoro na lang kay bukat ng tiil no. Ini sakit dili. Sakit kamay. Oh. Kani gitandog na ko nimo sa rekopiansa ni dako na biyan niyo. Lusay ni siya ha. O kani ho. Kani lusay ya, pag di ni tandogon mo dako ni. Wala tuon ni, no? So kani lusay ya pag di tandogon mo dako ni mo ni hinungdan nganong naitaho magsungkot-sungkot or mag takingking mulakaw nga wa man ta sa may stroke. Mo ni sa hinungdan sira. Ang tawag kani niya osteoarthritis ha. Osteoarthritis, knee arthritis, kani heel arthritis ha. So kani arthritis sa para malikayan sir nga dinhi mo atake pohon. Una-una bawal mo kag itlog, manok, dinamos, bulad, uyap, pasayan, alimango, balot ha. Di magkakamkaw balot. Kamkaw balot? Tao pero kanang sa kayo. Ah. Kanang bulan sa usay isa ra. Nanay daghan itlog, manok no? Oh.
Yan guys, kaning side nga to oh. Makita niyo mo ni ang apektado gyud sa iyang pagka-disgrasya sa motor ha. Mo ni ang nagabanhod no. Wala pa ni mongol-ngol. Banhod lang no. So ang iyang banhod gikan na dire, hapit na gibudagan na dire sa iyang dapi-dapi ang iyang banhod guys. Ayan ha. 2 years. 2 years nang gikan sa pagka-disgrasya ha. Unsa kito gingon ako dire sir? Kuan. Lurit ang bigas para mga Sugar. Uric acid, sugar ha. So automatic sir kita tarang tao nagi sugar ang atong lawas. No? So ningkamot ang gyud ta ang ato. Adi man gud mabuhay ang tao kung walay sugar ang atong lawas no. So maningkamot nang gyud ta sir ang atong sugar mag-level or di mo taas ang atong sugar ha. No, para di ta magka-diabetic no. So ang bawal ani soft drinks, kape, juice. Soft drinks, kape, juice ha. Di mo kami ng soft drinks. Ito. Gamay. Sige.
kinain mo na mga inagbuntag. Sir, Inainom kag kape.